Kaya online class manilog. So, ilang i-unbox. Salamat kayo, Ma'am G. Itagaan ko na yung pampalit ko sa pato. Wow! Pilaskuhan. Hindi pa sila unbox. Gaan? Oo. Ay, dapat sa online na lang ang tapong kaday. Uy! Kailangan ko anak. Tawa na. Kay taas to ako. Eh na siya free. Pag una na palit sa kuha. Gaan? Hindi? Wala, my God. Jogging na tao ba, te? Masakto dyan din ako, anak. Mao dyan yung suot ni ulig buhol. Uy, kung apply ba yun ako, di ko na ako sa auto. Ito guys, di pa sure kung uli guys. Still guys, kaluoy wala kay busy kay ko. Hala kaluoy. Wala di klase? Paniud to na. Nanas Cristel. Hello guys, kanang nako dari sang amo guys kay busy di kayo ko dari guys, di maniud to na kuno mi. So orang lami akaso guys, kulay orange nga kamuti. Ko ano? Sinugba ni? Ay pinirito. Pinirito. Wala, di mo kaon. So natay ko ano kanang gusto nga nay. Carrots na cucumber. Matay ka just paniud to dari sa mga silingan. Kamuti nga orange, nay lato, nay di sinugba. O di sinugba kung ano ini? Chicharon. Chicharones. Sa Ilang guys, pwede, banda man to sila karon no. High school man, Pops. mutong kayo na sa guys. Ito, ganita. Mamta. Guys na. Pwede mo na para ni munak. Dili, ako lang ni pap ba? Nya. Sponsor ni Ma'am. Sponsor na ni Ma'am Bisminda sa nama. Camel. Camel? Ano na, di ba? Sa plancha. Uy, dali sa kana kanang nauli dili ka kay excellence sa kanang dili ka way klase Friday naman. tomorrow. Umar na yung holiday. Balik na bukay na ka. Lunes. Kaya online class manilog. So ilang i-unbox. Salamat kayo, Ma'am G. Itagaan ko na yung pampalit ko sa pato. Wow! Pilaskuhan. Hindi pa sila unbox. Gaan? Oo. Ay, dapat sa online na lang ang tapong kaday. Uy! Kailangan ko anak. Tawa na. Kay taas to ako. Eh na siya free. Pag una na palit sa kuha. Gaan? Hindi? Wala, my God. Jogging na tao ba, te? Masakto dyan din ako, anak. Mao dyan yung suot ni ulig buhol. Uy, kung apply ba yun ako, di ko na ako sa auto. Ito guys, di pa sure kung uli guys. Di ta manaad kay. Salamat ikaw ni Ma'am Bidia. Gaan ka do si Day. Nga nila yung mga day. Ano, sapatos ko? Di ba katong Kita ka sa unang gigray kang ipalit? Yan, di ba to? Dili pa rin design. Gan ka ayo, murag papel. Yeah. Nahulog na sa higaan. Nakurdir na gukulinganin na kanang taas na kay para mo taas-taas pa kung gamay. Wala kay kwarta eh, gitagaan ako kung palit biya. Pila sa? 2,000 man eh. 2,000 niya. Nauha Sale, niulat kong sale ba nga, mag-sale siya. Nakuha na ako ni 1,500. From 2,000 ko nga. Nya nakiutang ako kay Ano Mandre. shipping. Kay balik ko kay Mandre dito. Mama may kapuno ko sa sapatos. Para Uy, nak, mami ni mo eh. Pizza! Hindi na po ko. Kaya mo na yun. Baga, ba? Just. Salamat, Ma'am B. Naabot na akong patos. Salamat kayong paghatag sa Kagang pa mas. port. Pamasko. Lipay na siya kay kadawat na siya pinaskuhan. Salamat to kay muhang ninang nga nasa shout out nato diri, Ninang Ayi. Nasa Australia to. Wow, ang lugar ko. Basta Amerika man ko. Si Ninang Ayi niya nasa Amerika. Yang ninang sa
pagbunyag. Nauna ko dala. Wala ko kita ninyo. May pa man kaato. So daghang salamat guys. Aram kuan pa ko guys. Baga. Basa pa ko kay uli ra ko dari kay ako gibuhat lagi dito sa amo. Nag kuan ko dadto kanang double time. Kay dai kita trabaho ng amo ba nga mga tanom kay nalagi anay ginahang bahay guys gianay. Nya bin atong tanaw ni doon jabi no ginahuman na ni. Asa? Dito trabaho ka diha. Ah. Ah. Oh, nay dito diha. Butang kay no tagiya ayo. Isa. Kaya hapon? Okay. Naga. So nanabi dari guys sa kuan guys nang nakipagsuroy si Cristel. Simbahan na rin sa Uslog. Kanang mo ni dyan nabuhat mambi niya ugma. Butangan ni dyan og tiles diha. Kani siya. Ang gisang gibuhat man gud mam garon gipinisingan niya dari kani kay wala na babutang ni tiles dari kay nay sobra dili nay sobra butangan di man na makitaan kay butangan man as kuan Okay po daw. mo ni dyan gibuhat gipinisingan diya sa ilawom diya kani gikat ni diya kanang ang pag madali naman na siya mahumanan na siya butang anang kuan tiles kabinit na naman iyang buhaton. Salamat ka Jumambi. Hello guys, medyo gabi na lang guys. Hello guys, pasensya na mo sa kusina guys kay grabing kalat palagi kay palagi mahumanja. Anis siyang gi-voice over guys kay makapireta kay nagpa-TV di si Cristel. Nan sa balita so galuto ko og lumpia kay mong ipali sa tinunuan bitaw nga munggos kay nagluto mas Nicole ganyan tinunuan munggos. Parisan og buwad dyan na po lumpia nga. Kaya mag-stack lagi mi og mga sedan sari kanang lumpia mo na nang i-stack. Arong galira magluto og naiganahan mo kaon. Diya salamat kay kadto ni Ma'am B kay puhon-puhon mahuman niya mga kusina ma. Hapsay na din nila rin dapit sa lababo. Diya dari man nagibutang ring lutuanan kay murag man pwedeng dari na lutuan guys. Dili na nak. Oh, nito guys, mahubos. Lama tayo bulad. Lami mo tayo paris ani. Oh, di na tayo. Nagluto po kong bulad tilo. Pao na? Guys na di ko'y kuha na rin guys no yan na di ko'y guyabano sa rin na ko'y kuha no ambis kanang atis paborito ni Ma'am Bisminda ng atis. Salamat sa pagkaon Lord. Parang bisihan na guys kay nagangkado ko gibuhat dito sa kangamo. Ang bugas guys kay murag pilit. So gamay ra nga rice sa kanang mahapon guys. Kung na vegetable pwede ra vegetable ray. Putan rin kanan ba? Pausa na yung magi surat-surat ya pa. Suka ma, sukang tuba. Ito sukang tuba dire. Doon sa kadiya pa? Pangayo ni Pedro mga absent na no. Allah. Kisa di mga absente ay. Kaya naghan na yung sige absent. Sukang pinakurat. May sukang pinakurat guys. Pinakurat de pangalan.
Mo ni mo gisud ang ganihan gibahog kuan tas pikas ganiha guys arang kaon na mo to kay nailato da po dai. Lato may nakuhaan nga kuan. Nah, guys. Ano nga hagdong na? Si Nicole makapiret na. Si Nicole di ka mukha na? Magtabas na ata. Kaya ko magtabas na ba? Busog ko. Ano na niya ang kahon. Ano nga na rin yung munggos? Munggos niya ato niya, sa ato yung luto. May gata. Ano yan? So, nagaliday nga. Nagbunggis ko nimo nga maglaga, gali ko niya na. Butang na ako sa rik, butang na ako sa sugar. Mura siya ice cream. Ice cream nga munggos. So, mga unsa talaga guys. Ay, hapon. Nadi ko'y karnaba guys, kanang kalimtan din namin, dis niya adlaw pa ni. Ano lang ma. Nakalimtan na sa ito na street ba. Ito na siya ng dilawan o tamis ba. Kalimot yung ko sa wala ni. Kung isa pwede siya himong ng skin di. Naghimon guys ni kulong skin di. Wala na ko naka-vlog isa guys kay dito lagi ko spikas. Wala mo. Gustilaan. Nak. Sige mo be. Mukha ang kag guyabano. Muli des kristal guys kay masali kasi ugma. Sudusan uli. Pwede ko ni siya i-shake. So mga unta guys. Mga unta mambi. Mga unta sis Ansan Blanton oh. Kaniha guys, ang kamiya kaso kahang panyudto. Kaya kamuti nga orange na tamis. Basta magtrabaho ko spikas guys, at tulong ko man yudto. Hindi si Nicole may kasi kaso ni Ruvinda rin na nagamay na ikuwang guys, dito na lang dapit ang ipakita nyo nila. Kabinit na iyang kuwang. Kung dahil magtulo ka tayo sa kabit niya ugma. This on tan banton kaan bakag Mami na kanya iti sa taot liya. Rabisihan na Mami na. Namutulkos mga kahoy dito niya mga tanong gipagtangtang ba kay kanang yang bahay na bato na sa gawas pero sa sud kahoy na. Yeah. Kuanan lang gibutangan og Nak. Nak. Gusto mo na? Karong Pabitak, biar pabitikan pa mo na. nakulbaan naman ko.
Hindi na po yung magastos na ito, anak. Dito na mo pa. Isang hipa. Ilan na dito or Ang hipa ako Ang medikal sila ka na. hindi mo mukha na inasinday. Mo ano mo. Mga ito. Kuya bano dai. Lami. Sa doon magkukunan ni hapon guys, dahil sila. Ang balik mas Cristel og pisa kay kuan giningaw sila kaon og Pizza Hut. Hindi. Napagali na sobra. Dua kaliwa. Nak. Gahapon mo guni, guys. Ipalit gahapon sa muntag. Mapapatay siya kasama ni First Lady Walang Liza balita. Arleta Marcos at Speaker Martin Romualdez sa halip patayin ang Uy, pangalawang pangagda sa viewers, uy. Nagtanong naman kung umabot na Mga sa nani- sinasabi ni Duterte parang na pangagda ni Mami Biu, ni Juan, Mangging. Ito ang Mangging. naging Bebe og manggay. sa kabila nito. Hiningaw ko na sila hindi kaon, no? liderato ng Kamara na walang utos mula kay Romualdez na ipa-impeach Ano si sila, Duterte. oh, At kuwan, wala guys, rin umanong nagiging balita. usap-usapan tungkol sa pasipon. Kaon siya sa Ria Bano. Karen, ayon kay Vice President Duterte, ay may mga mahalaga siyang kailangan gawin ngayong araw. Bukod pa doon, nag-request na siya sa NBI kung pwede ba ma-reschedule ang kanyang hearing at gusto Vitamin, niya sulta, malaman Mimo. sa NBI kung ano-ano ba ang mga tatanungin sa kanya. Isip-uli siya. Kapit karabaw, pirahan mo tita Tiri. Ampo lang ta guys. Ay malaki ng dito Brave mo to siya. Malakas ang loob. Ampo lang ta guys. First Lady Liza Marcos at Speaker Martin Romualdez. Kaon ni kag sabon.